Giawhag sa Office of the City Veterinarian sa Zamboanga City ang mga barangay nga hugot nga ipatuman ang dog catching activity isip pagpahugot sa kampanya Batok Rabies. Ano yung report? Gibutiyag sa Zamboanga City Veterinarian's Office nga sa 35 ka samples nga gisumite sa ilang buhatan sa Department of Health aron ipailawom sa test. 18 lang niini ang nagpositibo sa animal rabies cases gikan niadtong 2023 kung asa duha ang natalang kaso sa human rabies nga taga Barangay Maasin ug Barangay Labuan. Ang maong ihap posibleng madugangan karon tuiga kung dili mabatukan. Busag giawhag sa City Vet ang 98 ka mga barangay sa syudad nga ipatuman ang dog catching activity sa mga latagaw nga iro nga posibleng nagdala og rabies. Ang maong lakang suportado sab sa mga barangay sama sa Barangay Santa Maria. Hindi pwede ibita si Chene kasi Apas. Suporta kami 100%. Ay nisita gayon. Sumala sa City Vet, walay angay ikabalaka mga dog catcher sanglit tudluan sila sa saktong paagi sa pagdakop sa latagaw nga mga iro ug pabakunahan sab sila og anti-rabies vaccine. In our training for dog catching is libre el pre-exposure vaccination given by the Department of Health through the City Health Office. Nagpahimang nosab ang City Vet ngadto sa mga pet owner nga mamahimong responsable sa pagatiman sa ilang mga alaga ug dili kini pasagdan nga maglatagaw sa kalsada. El ordinansa diato allows you to take care at least 5 animal only. If you raise more than 5, you have to get a special permit kasi baka breeder ya ustedes engaging in business. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.